may buntag mga igsoon. Ani na po kita sa pulong sa Ginoo mga igsoon kay kining usa ka adlaw ato man gitigahin sa Ginoo kining usa ka adlaw mga igsoon. Ato kini ato ini pagahisgutan mga igsoon ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Arito sa Salmo mga igsoon. Ato ni sugdan pagbasa mga igsoon diri sa versikulo 1 ngadto sa kapitulo 1 versikulo 1 mga igsoon. Nagaingon mga igsoon ang Ginoo sa versikulo 1, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan o musunod musunod sa gibuhat sa mga makakasala o gig-abin gig-abin kanila nga wala moila sa Dios. Bulahan ko ang tawo nga magsuon nga dili mosunod sa mga dautan ng buhat mga igsoon o dili moila sa atong Dios nga may mga luwas sa atong igsoon. Nagdi tawo mga igsoon na musunod na tawo sa dili mosunod sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Managlahi ba? Ano talaga igsoon sa versikulo 2, may iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon sa siya niini adlaw sa ug gabii. Sama siya sa kahoy sa mga nagtubo nga daplin sa usa ka sapa ug nanumpa sa tingbunga ug ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buluhaton siya ang magmalampuson apan dili sama niini ang mga dautan. Sila daw ang uhot na mapadpad sa inig huros sa hangin. Ito sa versikulo 5 mga igsoon, ang mga dautan silutan gayud sa Dios ug dili itipon sa mga matarong. Versikulo 6 mga igsoon, bantayan sa Ginoo ang mga matarong apan ang kalaglagan ang dangutan sa mga sala mga igsoon. Mga igsoon ining dautan na tawo mga igsoon silutan gayud sa Ginoo mga igsoon ug dili gayud mga igsoon na itipon sa mga tarong ng mga tao mga igsoon atong ubang mga igsoon ang mga tarong ilain gyud sa Ginoo ni. Kaning mga daotang tawo mga igsoon ilain ni sa Ginoo murag nay ato kuan mga igsoon nay ato kung sa kuan pa kulungan lahi ang daotan lahi itong dili daotan kayo. Oo. Tapos bantayan gid kita sa Ginoo mga igsoon. Anton mga matarong bantayan kita sa Ginoo mga igsoon. Kung kita'y matarong nga pagkatao mga igsoon, bantayan kita sa Ginoo na di ta makahimo og daotan mga igsoon. Apan ang kalaglagan ang dangatan sa mga kasala kuno mga igsoon, kalaglagan kuno daw ang dangutan sa kuan pa sa Bisaya kuan ni sa iyang kuan kalaglagan kuan siya sa kuan makasala man ang tao kadto ang tao gyud makasala man mga igsoon. Amo ni dangatan mga igsoon kalaglagan kay makasala man ta, diba? Kung tao ikaw makasala man ta, muna yung kalaglagan nato ni nato dangatan. Muna yung maninguha kita mga igsoon na mawala nato mga sala karon di ta malaglag sa dautan mga igsoon. Muna yung pinaka-importante mga igsoon sa ato. Apan dili niini ang mga dautan sila daw uhot nga mapadpad inig huros sa hangin.
apan dili daw kuno kita, kung dili pa kuno kita daotan, dili kita basta-basta mapadpad inig huros sa hangin mo igsoon. Kung ikaw buotan ng tao, di gyud ka basta-basta mapadpad mo igsoon sa hangin. Ano, lindong man ka na pagkatao mo igsoon, dili man ka og daotan. Dili man ka basta-basta mapalit sa hangin kay mayong tao man ka igsoon. Muna importante kayo igsoon ng mayo ka sa imong, mayo ka sa Ginoo, tampo ka sa Ginoo na imo gud imo gud kuan sa Ginoo, i-focus nimo na nimo imong pagkatao sa Ginoo na mawaya nimo mga sayop sa kalibutan mo igsoon. Kaya aron madili ka malaglag ug di ka mapadpad paghuros sa hangin mo igsoon. Kinahanglan mo igsoon kita buhi pa ta. Kinahanglan mga muyo ta sa atong mga sayop mo igsoon kay aron di ta mapadpad. So, di ta mapadpad sa hangin mo igsoon. Ampo ko kita mo igsoon. Dili lang sa pagsimba. Dili nato sa ibutang sa dili nato ibutang sa nagsimba ta aron mawala naton sala. Dili anang importante gyud igsoon na ato gud mismo kaugalingon ano mao gyud mo ampo kita sa ato kaugalingon kay importante gyud mo igsoon ang pagampo sa ato kay aron na mawala nato mga sayop mo igsoon. Aron di ta mapadpad sa hangin mo igsoon. Sama siya sa kahoy ho, o nagtubo daplin sa usa ka sapa. Sama sa kahoy kuno ang tawo sa daplin sa sapa na walay sama sa kahoy, nagtubo kuno sila sa daplin sa sapa. Kung namunga sa timbunga ug dahon niini dili malaya sa tanan niyang buhaton siya ang magmalampuson sa tanan niyang malampuson gyud siya magigsoon kini makasala magigsoon kay iya man ni pagbuot buhaton man niya magigsoon ang iyang gusto. Magmalampuson gyud ang tawo nga naay mga daotan mga plano sa hunahuna pero iya ra kana magigsoon dili na sa ato. Mao ra ta magigsoon di na ako tasod magigsoon ako gipulong sa Ginoo ihatag sa inyo magigsoon. Salamat sa magigsoon na daghan ta na inyo kini na nakab-ot ug na mabasa diri sa Salmo. Dili ni buhat-buhat magigsoon dili ni kuan tinuod gyud ni diri sa Salmo 1 bersikulo 1 kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 6 magigsoon. Basahan ninyo magigsoon. Ug mao ra to kay ang atong oras hapit na. Daghang salamat ug may buntag kaninyong tanan. Bye.